Guys, may upo. Hi guys, may hapon. Kuan karon guys, nutrition month sa mga bata. So, nadala ko butong. Ako ni happy kadto dayon. Ayaw. Natur ko magbitsyo. Daw release pod na mo sa Tarabasa. Ato among eskwela-eskwelahan guys. Doon na to'y ayuda sa gobyerno. Pero wala na kalag. Wala na kalag. Oh, kahit Ayun, boss din. Ayun, boss. Narang butong na ni ma'am. Nabuwag sa sakwan, nabuwag sa butay. Ang duha. So yan guys, muni ang preparasyon sa grade 2. Sada kayong kuwan. Kaduha deh. So muna ang ilang kuan guys. Ready na. Dera ka ha. Wala ko yung kuan. Wala eh. Sada kayo. Paingon na mi guys, tulungan mi dito. Tulungan mo na. Muwak pa. Lalata sa atong culmination activity. Tungutiana, taas ang local government unit, pinaagi sa MSWD office, no? Nag-aabi-abi o nag-paninaot, na kiningapuna, mapuno sa kabulahanan. Tungod kay mabatian nato, asa pa taman, unsa pa ang naabot ni Tarabasa Tutoring Program sa atong lungsod. O sa 150 ka mga bata noong grade 1 atong school year 2024-2025 o karon grade 2 sila sa atong pito katunghaan. O kami naginaot na ang 20 Bia, who's very active since day one. As in, siya yun yung mayor na nag-attend even sa mga small meetings namin. So, thank you so much po to the Municipal Social Welfare and Development Office headed by Ma'am Ray. Thank you so much to Dr. June of Balingwan College and all his representatives. Thank you po. And our children through education, contributor para maging success po yung programa natin. So kung wala po yung ating partnership, hindi po ito magsa-success. And also, we honor our great, yung mga stars natin for today, ang ating tutors and youth development. Ang 20-day na session. So, kumusta naman? Okay lang. So yes, hindi na natin ito pahabayin kayo, of course, I know. Guys, may hapon, humanamig out, pero ang ako wala na kalag, kay gikalag na daan. Bitaw guys, ang ako, wala man ko sweldo sa YouTube. Nang hulam ko nililin og 3K, kay mo akong gibayad sa akong motor. So ang akong payout karon, ako pod ibayad ni Lilin. Kon kay guys, init kasi ang karan, super init. At kami ni Mother sa ba na lang kung dito. bye-bye guys. Oh, na isa. Wala na. Bye guys. Di ba naman? Kainong ko ay boy. Hi guys, nanami din sa taingon nila ni Kwan Marbil. May ipamalit ni mama para sa mga bata.
Si ako guys. So. Mapapagpanguli ikan sa skulahan sa Lorda ni. Ikan mo eskulahan. Kumusta man si ako? Unsa na nyo dala? Kisa man tayo bago? Away mga tiday. Hay, lubi. Kaya nga naman. Wala ba mo ibalon? God bless. Naka-askilak ko. Isko na idi. Please. Isko na. Yes, Kobe. Isko na. Ako. Okay. Asa man imong mama di ay? Sila mo tanan? Wala nasa Cagayan. Aman yung mama. Nilarga na. Si Amay. Kisa man katiman ninyo? Ate Mila. Nama sila dana. Ano nito? Kaya ko. Jaya og si Dodo. Nanay project niya ko. Ibuon ta ni. Hi, si Amay. Hello, Amay. Jaya mi dito lula. Karon nagsayaw mo? Halaka. Tagaan mo sa ate para. Halaka. One. Tato ta sa inyo ta. Naaman si Kuan. Dalahan ang bag ni Migio. Mige! Mige! Baby. Kasi wait ko. Kisa may ang kauban? Kisa may kauban niya pagpanglubi? Anong lubi o? Serious to? Pang tangagon kay mo sa halas diha sugok-sugok mo ng sagbutan. Silapay ka na ka dili na blubi, bagatungol ka na ah. Kisa man natay bata diha. Ha? Kisa man natay bata. Ang ate. Ito man na ah. Manang kuan ay nagdala na ka Dudu man tungalan o si Dayang. Hala, si Dayang. Sugok magagkanong ka sa halas diha. Nanay! Skray! May sounds. Ako tagyago sa May, panigig. May. Wala lagi ka nag-kiss ako mo. Kiss May. Agay, si Amay, si Mige. Saan kita gis ang balon. Magbinuotan gid mo. Kun panagain. Nay, paano pangnaon mo? Nay, paano pangnaon sila? Mads. Tapos ate. Dana ka nagpuyo. Ate. Baon na niyo og maong. Baon nila ko. Ano doon? Tay manok ko gipalit na ko. Kalimot ko palit sintral gi ko ligi batag na ay. Unya di nami agdugay kay nagwata na to ang driver sa tricab. Ito ganun na, lagay mo na. Oh, ha? Ako ate. Dito 50 lang mo dana ah. Di mo magpabadlong sa imo. Bye-bye. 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 Nayat na ako na Derbram. Kuan pero wala diha sentral na lintag mong sentral uy. Wala lang pa na sentral. Ato sa me? Bye-bye. Bye-bye na nahal. Bye-bye. Sama na siya nga man. Kuan na gini phone. At kiss ako ni Bye-bye. kiss na ko ni. Budag. Ali May. Ali May. Ikaw. Kiss ako. Si ako, ali ko. Pauli na mi guys. Og one on yung video ni Mother bahuta ni siya. Pan-out ta ni unya kung naunsa ni yung video. Ang daan magud nga cellphone yang idala kay
lubat ang isa ka cellphone. So, yang gidala. Walay pulos yang gidala nga cellphone, guys. Mauli na mi, guys. Ipatilaw po ni mama yang mga apo sa iyang kuan. Payout sa Tarabasa. Tarabasa, guys, katutonggi eskwelahan na mga 2 days. Ay, 2 days. 20 days. Ligay na daw. Wala. Parang siguro nila kitas kisungay. Ma! Ma! Naibudha, guys. Tsaka? Balik-balik na si Relo na amin. Ay, kuy. Na, mo pa sa pagabot nila kaya skulahan. Ano man magritso? Balingwan. Kaya na ko'y obligasyon na ni. Tutuhon niya ta na ni kita kabayad. Pre. Tao, guys, So, bali ay. nag-payout man may ganina no na sa kuan Tarabasa. Ako lamang ko nagbayad og motor, ako siyang bayaran, guys. Kay kilakaw niya siya. Di man sa ako siya bayaran. Ma na lang sunod. Sunod buwan na lang. Sunod ka? Ikaw na lang. Thank you very much. Agamitan man sa nato, guys. Malagi. Atong kwarta magkaroon mga siniktan sa lalo. Maogyo. So nakabayaran ako, guys. Uy! Mauta ka! Ito namin. Pangay na siya ka niya. Mao pa mi nakaabot. Amoy kan. Okay. Di namin langan kay gabi na. Richmond! Lingin na riyata. Di namin langan, Len. Salamat ka, Adjo. Ito na ta, guys. Yeah, guys. Ito nagluto ng pagkarilo na. Sa pinirito. Dito na, guys. Ito na naman sa inunan. Nanay naluto ni Relo na, guys. So nag-atimanta para makapanihapon na. Nakaluto na si Relo na, guys. So nanay kanon pod. Magbilin ta ni para sudan nila og masa pamahaw. Tunga mis kilo kung palit, guys. Ang sabi sa panihapon. Kaso doon nas pamahaw, guys. Dali na mo, ready na panihapon na, dali na. Hi guys, good morning. So munyag ta karon sa tong tanom, guys. Kay schedule man sa tubig. Nya kuan pagid kay akong tanom tong okra wala na nurok. Daw ang kuan okra daw batong. Kuha na siguro to siya, guys, kanang saning expire na siguro to, guys.
Ato ning habukan guys. Humana to na nagbisbis guys. Then ato na po nang nahabok-habukan. Nakainom na sila tubig. Kani dani pugday ang yuta dani. Pugday lang yuta. Buhi na tong alugbati guys. Buntag pa sayo pero sakit na kayong init guys. Mura na sag paka sunog sa tong dagway. Pangapi na din ta guys. Amang ka. Karang bago may bilin. Kako na editon. Ano? Hello, TikTok na rin ah. Napit ka guys. Bakit hindi ko lang magamit tadi? Ang gusto mo. Eh. Duty na. Kapit ka dyan. Dahil itong mga bata ganina. Di magsulod. Ikuali, kinamahaw man sila. Namahaw man sila lang si lang ikuali, ikaunta. Nga pagdool niya lang hilat. Kuan mo sulpan? Ay, wala. Tuwa na kuli. Wa internet naman. Wala ba day? Wa internet? Tanaw na dito ka. Tanaw sa dito ka. Sige, namin na patuka.
Nag-out. Sure ba? Brand out ng kagwang. Wala. Pero wala. Wala man. Internet. Ha? Internet pero wala. Na internet pero wala. Hindi ba sure sa wifi? Na magudo, taka ra magud ka. Wala sa ako. Ay. Ako wala siya. Wala. Lok na yun. Ang sakya na ilangay ko ani. Lok na yun. Anay video daan na ni Mother guys. Gabi in-upload. I-upload gabi eh. Sana upload sa ni. Nagagat sa tubig dyan? Diyan ako naman nagsumbol. Gamit ito sa babaw. Nagdala mo baril diya? Nagdala ko, napalintan ng hapon. Hindi ako kapaon. Sa mga galon. Container balde. Ana, diha na inyo mga galon. Uy, hinay na kayo ng... Wala si Mimi nag-squeal na kagisikitan ko na siya tijan. Sakitan siya tijan. Kasi may kaon nga sakit man imong tijan. Ito karne. Karne. Kaya baka ako. Nagkaunday ka. Ano ko ning edit yan ni Mother. Ayan na plaster na. Hi guys! Maayong buntag. Hello guys. Matumi sa balay sa iyang magwang ni Alan kay na ako na da iyang anak nga. Yang anak sa iyang magwang na daw diha. Daw, iyang mga bata. Na si Mimi gusto patiglaan kay wala may klase. Nya si Mimi kay naraman der sa balay. Gilaay siya. Gusto siya magpatiglaag dato guys. Kanina ra siya sige ag ingon ang singita naglaag tarad ko na kay namisbis pa man ko sa tanom. Nasiya pud sige pud siya singgit naglaag ta. Kay dito sa ibabaw siyang lola Juby kay to man sa kuan. Pikas Barrio so manglaag ni guys. Carrot. Nawala ang internet sa mong wifi kay dito daw sa Kabangasan nakuan daw sa Bakho nang wala internet karon. Walang internet guys, nawalang internet. Ayo. May ampay ni Mimi maglaag-laag. Mingaw si Mimi guys, gimingaw. Gusto siya maglaag. Nangaon sila melon vine. Naputol di ay sa Kabangasan. Nasugok daw sa Bakho. Pero gipangasan na nila kay. Gipangasan na. Takalami po kay sa melon nagkuha na din sila. Ay, ila June eh.
Hala ka na nga ng bata. Milon agad. Agoy! Agoy! Hala, kalami ba kay Dana ah? Di mo na te. Ganda ko kay di ay? Dako kayo. Hala, Ha? Nya na ako hala. reto. Kada ko kay ilang melon guys. Tulog ilang bibi oh. Okay rin yung pagkatulog na ni? Okay raman. Walay balbal? Wala man sila. Mamalbas sila. Kaon day Justin di ay? Unang gabi, na mas yaw-yaw di. Sige yo, saba kayo. Harapit. Hindi mas yaw-yaw di. Harapit. Ano sa inyo? Dagan kay tao. Suba dagan kay tao ba maklay, suba. Pero merong gabi ninyo? Nang haling tamo. Unsa man yung paminaw gyud? Unsa man yung paminaw? Nga murag tao nga unsa man? Murag tao nga murag dili. Gabi na kayo? Mga alas 12. Alas 12 to laon na. Ha? Ayaw lang mo pagkuan kumpiyansa sa bahay kung hapon na kayo. Mga bata ipasulod na gid niya basta hapon na. Bukan siguro na siya. Wala na may Zimi ni Rio. Na may itong migo gani. Usikan nagina niya na. Kung di ka mo kaon, dili mo kaon ha. Kaon si Mimi sa melon. Kumot Ikaw, mo Mi. kas buang oh. Si Mimi kaya yun yung paborito ni Mimi. Nga tag melon guys. Si Sinsin mo niya paborito milong. Hawda. Babago si kusik ka na. Saban ka na mama. Kani may pinakakaraan na kay ni nga kung ano baungon. Kay napadaw daw ni si ang uyong pagid ni kuan ni si kuan ba si Tatay Muloy. Tanong pa daw na nila dani. Ano ba sundang dito? Samad ang bangod ba? Ay, lagi ko si Kikay. Dili ra ba nagkautan og bunga ang kuan? Baungon. Ito ba? Di na siya kautan. Kada na siya kuan na siya bunga. Lugay na ka na eh. Panulod mo sa kuan guma. Kan sinilas. Ano na, may kikaw nun pala daw. Oo, na.